Sa Dakbayan sa Talisay, gituki ang kasaulugan sa mga fiesta sa kabaranggayan. Ug usa sa apektado mao ang relihiyosong kalihukan sa Santo Niño Parish Church sa Lower Mohon. Si Chelo Valiana sa report. Sa tigom nga gipatawag ni Governor Gwen Garcia, gihisgutan usab ang posibleng pagpadaplin lang una sa mga kalingawan sa kapistahan aron kaminusan ang pagkatap sa 2019 ENCO VARD. Sa pagkakaron, unom ka mga barangay ang adunay nag-ung-ung nga mga kalingawan tungod sa ilang kapistahan. Usa niini ang parokya sa Santo Niño nga nahimutang sa Lower Mohon. Nabahin-bahin ang mga barangay kapitan tungod kay adunay uyon ug adunay usay supak. Tungod niini nakigtigom una si Mayor Samsam Gulya sa konseho sa Dakbayan aron ilang matimbang-timbang ug tarong. Si Father Jonas Mijares, kura paroko sa Santo Niño Parish, miingon nga ipadaplin lang una ang sinulog sa Mohon karong Domingo. Apan gusto nga ipadayon ang relihiyosong kalihukan sama sa fluvial procession ug solemn foot procession sa pagkasabado. Ang i-cancel lang ang nightly activities o kadtong halad kang Santo Niño nga nahug na nga murag sinulog siya this coming Sunday. Hinuon mi desisyon ang mayor ug ang konseho nga ipadayon ang mga kalihukan sa kabaranggayan sama sa paugnat sa kusog. Apan gitataw ni Gulyas nga angayang mopahibaw ang simbahan ug ang mga opisyal sa barangay nga did-an nga makasalmot sa mga relihiyosong kalihukan ug mga kalingawan sa mga barangay, ang kabataan nga nag-edad og 10 anyos paubos ug ang mga senior citizen. Muabag ra usab ang Talisay City Police sa Dakbayan. At mo info disseminate lang yun regarding cleanliness and di patungahon, di lang patuon unta ang mga below 10 years old o above 60 because that's what the Provincial Health Office said. Subay ni ini giawhag sa City of Talisay Traffic Operations and Development kon City Toda ang publiko nga likayan ang pagsud sa rota sa prosesyon o sa halad sa sinulog sa Mohon karong Sabado ug Domingo aron usab makalikay sa trapiko. Kung doon na mo yung mga biyahe ining mao nga mga adlaw, palihog pag-reschedule sa inyong biyahe or mobiya sila sa dili pa ang oras nga himuon ang prosesyon ug ang sinulog. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bista.